Ganito nga mahal, pagkamaayo mo gayon, o pagkaangayan mo gayon, na simbahon, dayon, awitan, pasalamatan, silbihan. Ikaw ang Diyos nga nagpunit ka na mo sa kalapukan, ganyan kami karon, dili tungod sa among kusog, dili sa among mayong binuhatan, kundi tungod sa maayong binuhatan sa imong anak na si Kristo Jesus nga diha sa krus iyang gikuha ang among mga sala. Salamat kay Ginoo nga kami makausa mahinumdum na usab sa kadaugan nga nakanamo. Ug tungod nining kadaugan nagampo kami nga dili na gyud kami mapildi gibaw sa tanan among hinumduman nga nagbarog mi naa sa kadaugan dili sa kapilihan mawa mi rason Ginoo mapildi balik sa sala, mapildi balik sa kaaway, mapildi balik pinaagi sa among dili pagtuo pagtuman kanina. Ginoo, iyan ay ang iyong mga pulong sa among kasing-kasing. Kung liguna kami sa among pagpaminaw diha kanina. Kabaw sa tanan, imo nga maglakaw kami, matinud-anon, ginamhan sa dalang Espiritu. Lord, magalakaw tungod sa imong gibuhat, tungod sa among dakong pasalamat. Kung tanan among madawat, among ibalik kanimo sa mayasin mong ngalan, in Jesus' name we pray. Amen. So, ibata ni Shirley, may konteksto karong adlaw. Mabasa ta sa verse 15, 1 to 9, up to 8, then 12, up to 19. Now, brothers, I want to remind you of the gospel I preached to you, which you received and on which you have taken your stand. By this gospel you are saved, if you hold firmly to the word I preached to you. Otherwise, you have believed in vain. For what I received, I pass on to you as of first importance, that Christ died for our sins, according to the Scriptures, that he was buried, that he was raised on the third day, according to the Scriptures, and that he appeared to Peter and then to the 12. After that, he appeared to more than 500 of the brothers at the same time, most of whom are still living, though some have fallen asleep. Then he appeared to James, then to all the apostles, and last of all, he appeared to me also as to one abnormally born. 12. But if it is preached that Christ has been raised from the dead, how can some of you say that there is no resurrection of the dead? If there is no resurrection of the dead, then not even Christ has been raised. And if Christ has not been raised, our preaching is useless, and so is your faith. More than that, we are then found to be false witnesses about God, for we have testified about God that he raised Christ from the dead. But he did not raise him if in the fact the dead are not raised. For if the dead are not raised, then Christ has not been raised either. And if Christ has not been raised, your faith is futile, you are still in your sins. Then those also who have fallen asleep in Christ are lost. If only for this life we have hope in Christ, we are to be pitied more than all men. Ang atong title, usa ka pangutana. Doon na ba gayoy pagkabanhaw? Mabanaw ba mo? Okay? Kaya iskali ang usa kadakong butang, diin ang magkatawangan sa Korinto, nga nito o ni Kristo Jesus, nga siya Diyos ug manluluwas. Ni Yabag, ang ilang nauna, ni Falter, ni Kurog, ni Simang-Simang, ni kasing-kasing, diin para nila, walay pagkabanhaws gikan sa kamatayon. So kung na ang buhaton sa usa ka tawo nga wa siya motuo nga dunay pagkabanhaw o dunay gani destinasyon ang matag tawo ngadto sa langit. Ug unisad siya motuo ni Jesus Christ nga siya ang nabanhaw, napakamatay, lubong na banhaw gikan sa mga minatay aron ta maluwas. Then kanang tawhana nga di motuo ni Jesus Christ, makita jud nato nga iyang kinabuhi saman
Di na miserable unsa man siya, puno sa sala. Kung nasaita nga ang sala, magdadyo og daghang misery, daghang problema, daghang kasakitan ang idad-on sa kasalanan. So mo ni nga, ni-devote jud og taas nga pakibahin si Pablo ngadto sa mga taga-Corinto. You remember this, ang mga taga-Corinto biya mga katawhan ni sila nga maayo ang ilang dagan sa kinabuhi. Okay? Kasi ko ang tao gani may dagan kinabuhi di makinahanglan og Ginoo most of the time. Amen? Nya, kaysa sila nagpadayon sa gyapon sa pagpakasala, man nato nakita tong previously na tuon ta nga nagbiling makabalik unya ta sa atong pagtuon sa una Korinto nga kini mga tawa na wa na tagai og pagtagad o bili ang ilang pagka-nilwas, ang ilang pagka-pinalit gikan sa pagkaulipon sa sala. Kaya nga naman, ipalit sila, gikuha sila, gilimpyuhan sila, isuluban na sila sa sapot sa katarong, hala, balik sila na ito, mura silang mga baboy, balik yun sila kung magaligo, kung simisimi ito sa lapukan. At the same time, nasayta nga ang purpose sa pagsulti ni Pablo din hiyo, pag-address niya sa mga issues sa Corinto, tungod kay kuwan sa siya, kanang gi-discredit, kanang gi-bahiran o di-maok. Si Pablo na murag dead din sa apostoles, yaira na istorya, may kung sa Ginoo, yan banhaw ang Ginoo, yaira na. Okay? So mo na nga, strong jud kaayo ang makita nato dinhi ang punto ni Pablo. Although we will not be taking sa tanang daghang mga punto dinhi, pero ang ato dinhi is pagtanaw na banhaw ba rin si Kristo Jesus. Kanini ning adlaw, daghan ang nagsaulog sa pagkabanhaw ni Kristo apan sila wa gyapon sila nabanhaw gikan sa pagpakasala kay patay gihapon sila tungod sa sala. Dili lagi na paigo ang usa ka semana nga mag-sakripisyo ta. As if sa atong sakripisyo sa usa ka semana, igo na nga bayad sa atong sala. Bisan pag nagpalansag-lansag sa krus o nagasalasa ta kuno sa kahoy niya magpalansag kuno sa krus, dili na siya makabayad sa sala. In fact, para na ko balik-balik na ko, it's a mockery. Bugal-bugal na dako ang ipambuhat sa mga katawhan nga naghimo niini. Kung alapin ang mga katawhan nga ini ka Holy Week maghimong tahas, nakadawat sila tahas sa Ginoo, nakadawat ko sila ani mga pananawon, ya ila yung buhaton, o ba na mapataas o buhok, o ba na sa katuig, o ito'y kaligro, o ba na sa panadihan ng mga gahong-gahong. Minuang, ibuang sila silang kagalingong, mga sayot nga pang huna-huna. Gibuang sila sa yawa, o sa sunod silang kasing-kasing. So, I praise and thank God na even yesterday, the other day, just Thursday and Friday, which is, ganahan kayo kung imbita rin yung tanan, pero tungkol kayo kay sakyanan. Napakadaan niyo. But it was really, nindot na dito kayo ang presensya sa Ginoo at ang kuibis o birnes dito sa prayer mountain. Kung bisa rin dito ko, bisa rin sa kumaisona, nagbibigyan ninyo karoon na, ako kasing-kasing di ganan mo ato, kay nakoy ganang buhaton. Ganang ko akong maging masa kong 7 words, last words of Jesus Christ. Ikibaw man yung mga kadaghanan, emosyon ra ang lagan aning sulti-sulti sa 7 palabras. Nya, human-human, why nito mo na to? Tutog na hilap, human wala na. So, walay paghimamat. In short, walay paghimamat ni Jesus Christ. Ikaw na tanga, ay makasasala ko, pero wa mo talikod sa sala. Ay, Ginoo ganana di kong usab, kutubra sa paningkamot, usad wag tulong adlaw, labing taas sa kasimana. And then, balik na sad ngadto sa pagpakasala. Balik na sad sa pagkaulipon, sa kasalaanan, o sa mga butang ni kalibutan. But it was different last Thursday and Friday. And I thank God, yung linaw dyan ko, kalinaw siya ato ka, kasi kong nasun sa Ginoo, ato lagi ka, sige Lord, ato ko. Struggle ko pa ko first day, kay kanada imong heart bitaw nga ganadyo bubuhat ani pero na lang ka din ha pero ang imong heart murag natunga. I wish I'm doing this, I wish I'm doing that. So ni-ask ko sa Ginoo, Lord, nakita ko din tibok ang akong kasing-kasing nga maghimamat mo. And indeed, ang Ginoo naghimamat niya. God willing, maybe tinali after the service, maybe
one or two would like to make a testimony kung sa gibuhat sa Ginoo ninyo nga katingalahan kayo to just encourage each and everyone nga God willing by next year, hopefully God willing next year, o magamputan na natay laing service, natay laing sakyanan para mga mong tanan nga tuloy. In fact, daghan kayo ang mga gig na nato dito na mas daghan pa kaysa last year. So, wala ni mga butang ang magsunod. Once mahimamat ni mong Ginoo, mausa bang imong kinabuhi. O di lang ka mamamat mo kausa, kaduha. Kung dili sa tibok ni mong kinabuhi kung sa katapusan, maingog siya mahimamat from time to time. Okay, so, and there were also many, grabe good ang, masenso na kung grabe ang worship sa mga tao. Everybody nag-worship yun. Everybody nagsulti yun. Okay? Hindi mapunganin mo yan. Kadanan, nag-speaking tongues. Okay? Kadaganan dyan, nag-speaking tongues. Gawin mo dyan ang Ginoo sa iyang Espiritu Santo. Kaya kung kita-kita lang ang putang yun, kung Ginoo, dalay doon ka, salamat, period. No? Pero kung ang Ginoo na gani, may mupuno ulit mo sa mga kasing-kasing, diyahan ka niya sa pagkampo ka na yun, pray in the Spirit. Di ka humandi o marag, kung may mo hangtod uma, pwede ka kung kaganyan. Galit-galit-galit-galit po ng imo bakba diha sa Ginoo, especially kung ipapray ka sa Ginoo in tongues. So, mga butang ng magsunan. So, I hope makatong mga gitagaan niya na we continue to use that. Gitagaan mo mong magkasa sa Ginoo, continue to use that. Kaya in fact, mo sa nang sa mga butang na gilit ko sa Ginoo pagtuod sa 1 Corinthians kay buot ko, nga kamo nadinisa niya na makasinati mo sa gahom sa balang Espiritu, gasa na. Gasa, gihatag. Kung gagana no panidawat. Okay? Now, nagi ka na gasa, it's really different. So, kung nga, doon na ba yung pagkabanhaw? Usanay kabutang na kinalan, andam ka mo depensa sa bisan kinsa nga mo ingon ng imong Dios dili tinuod. Kaya ikaw yun ang dapat pinakadakong tingog o maging hambugero o hambugera ang akong Diyos buhi o tinuod gayud siya. Mahimamad yun na to ang Ginoo. Makita, ma-sense na to, ma-feel na to ang Ginoo. Manayin 5 senses. Usay sa imong mata, sa imong feeling din ha, nga nibukbo ni mong init, tayo, nga murag yelo, nga murag at the same time, murag kang papil, nga murag kang nilupad, sa mga kakasabot. It's because God is alive. Boy, ang Ginoo, amen? So, mali karon nga ningon si Pablo. Narita sa iyasang mga strokes din. Ngayon sa 12. If it is preached that Christ has been raised from the dead, how can some of you say that there is no resurrection of the dead? Kung gitudlo nga si Kristo na banhaw, yun siya, sa mga minatay, hala, taga-Korinto, anong mingon man mo? Oo, mabanhaw si Kristo Jesus, gikan sa mga minatay. Christians niya nga iyang gisultihan nga nagduda o sige na sa tudlo o ay nabanhaw ang atong Ginoo. So, ningon siya din verse 13, if there is no resurrection of the dead, then not even Christ has been raised. So, number 1, ningon siya, kung walay pagkabanhaw gikan sa mga minatay, mismo si Kristo Jesus wala na banhaw. Kung tinuod man, walay pagkabanhaw. Okay? So, nag-start siya sa negative. Kung tinuod man, walay pagkabanhaw. Si Kristo wala na banhaw. Then, ngayon siya nga, ikatulo, 14. And if Christ has not been raised, our preaching is useless. And so is your faith. Ngayon siya din, kung wag yun na banhaw si Kristo, ang among sigigiyaw-yaw may tungkol sa Ebanghelyo, huwag kapuslanan, o masad ang inyong pagtuo. Sugot ka? Hago-hago ka matag Domingo? Sugot ka? Batag alaw nagbasa ka sa Biblia? Sugot ka? Nga nanabang ka mga katawhan? Sugot ka? Nga tanang imong ipangpunda, imong ipanghagwan karon, walay kapuslanan? Sugot ka? Ako di ko sugot eh. Kita na ko taliya, di ba?
Nung nagsige taggayod, paningkamot, naghimutaan-ani, himutaana, kay nagdahom ta, pero wa pa tayo siguraduhan nga maluwas jud ta. Daghan kay mga tao, di ba? Nag-watch amal. Palayan kay ko sa Ginoy, may makong tao. Palayan kay ko sa Ginoy, kay matinabangon man ko. Kasud kay ko sa langit, oy kay, mao ni akong gihimo. Akong asawa, akong bana gani, lima na akong asawa, ako na sa gipapuyo sa mga sa ilang mga anak. Suot kay kong langit ani, oy. Himo kong patsibag sa kong bana, okay naman gani. Maluoy kay Ginoo na ko niya, tutingay ko sa langit. Pero mura lang. Dili sila sure nga makadto jud sila sa langit kay ilang mang gilauman o sa kabutang nga wala sila'y gikuptan. Malayo si Pablo, kumawa din na ba si Kristo Jesus? Awa ba yung magkabanang sa mga patay? Wala ba lang si Kristo? Kawang lang ang paningkamot. In short, ingon sa si Pablo, kawang lang ang mga latos sa akong likod. Kawang lang mga adlaw ako'y katug. Kawang lang mga adlaw nga mula ba ko mga laod nga pirmi ko na nga sa ini kanang mag-agi ni o ganang unos o mga yabong ng itos kadagatan, pirmi kadagatan nito. Kawang na ang tanang sakripisyo nako kung wala na banhaw si Kristo Jesus. Ya kawang sa tinaning gamot ko nga kamuunta maluwas kung wala na banhaw si Kristo Jesus. Amen? Amen. In short, mamulita. Mamulita, oy. Kapi-kapuyo ka na rin, eh. Yan ka na yung kwartala rin panan mo, ka na yung isuot sa tight box rin panan mo. Kapi-kapuyo lang mo na. Mauna, ang ingon ni Pablo nga, kawang asta ang inyong pagtuo. Kay ang pagtuo nga walay klarong kapadungan, walay klarong naangklahan, walay klarong nga sa iya kasing-kasing so siya muna-muna nga sigurado dyan na ini. Kawang lang yun. Now, nining kalibutan na nasayod ka. Kadaghan ta nilaong. Nilaong tagtao, pakyesta. Nilaong tag institusyon, pakyesta. Nilaong ta nga makalarga ato sila naso, duguban pa. Tanan atong ilauman ni kalibutan na ipakyas na to, apil na ta sa atong kagalingon, atong ipakyas sa atong kagalingon. Amen? Kadaghan na to ipakyas sa atong kagalingon, pero may lang kita manudlo sa uban. Pero wag kita mutudlo sa atong kapakyasan. Napakyas ta sa pagkaamahan, nga maayo, nahimo ta may ngamahan. Napakyas ta sa pagkamaayong mabana, napakyas ta sa pagkamaayong inahan, napakyas ta sa pagkamaayong inahan, ang pagkaasawa, napakyas ta sa pagkamaayong anak, napakyas ta sa pagkamaayong Pilipino, napakyas ta sa pagkamaayong estudyante. Uy, magigisuunan, kung subutag sa dili, ang kapakyasan, nasa tunawang gisuwat, pakyas ko sa tanang butang. Tinuwa dili. Pakyasta kaya naman. Kaya wa pamanta na kailan ni Kristo sa una. Pakyasta tungod kay nagsalig man ta sa atong kaalam, nagsalig man ta sa atong kusog, nagsalig man kunuhay ta nga bright pa ta kay sa Ginoo, nagsalig man ta sa unsa idiktar sa kasing-kasing, nagsalig man ta mga pasalig sa mga tao, nagsalig man ta sa kwarta, nagsalig ta sa tagahang mga butang ni kalibutan na pero wa gyud ta ni salig ni Kristo. Tanaawang na ang mga tao karon. Ikapoy mo na sa silang sitwasyon. Pero sa ganahan, mukapakapa nga ito ni Kristo. Imong dunulan, nga makakabiyon silang Kristo. Bis, lamuha sila ganang nalunod bitaw, yung tagpo na kayong bawat, yung imong gilabayan sa babida. May nga sa, di, okay lagi ko. Ako na tayo. Okay na ko. Okay na ko. Diba po kung malaway, okay pa ko, nakikusog. Until when ang kusog mo? Until ganus ang imong kusog. Until ganus ang imong may mulangoy. Kaya bisa na nga itong kusog gikan sa Ginoo. So, kung ninyo si Pablo, sayang ang among wali-wali, sayang ang mulaway, sayang ang among kahago, kung wala man si Kristo mapanhaw gikan sa mga matay. Ikaduha ninyo sa Diyan, ayaw pagtuo, nakawang lang sa. Ato pa, wa sa padungan, so pildi rin hapong pantanan na naliri. Sugot ka? Dili. More than that, verse 15, we are then found to be false witnesses about God, for we have testified about God that He raised Christ from the dead. But He did not raise Him, if in fact the dead
are not raised. So may isulti din ni. Siya nga, labaw sa tanan, halabaka ko mi, kay nahimo man mini nga mga testigo. Mga marok ni nga naghimuhimog among kawalingong testimonya nga si Kristo gayon o ang amahan libanhaw sa iyang anak gikan sa kamatayon. So gigamit ni Pablo ang kaning negative thing nga minimi. In short is, sabi na lang ninyo, minimi o tinuod ni. So iyang giukay ang ilang kasing-kasing, ang ilang paglantaw na bang kanabitaw, ang tao bingkod kadaghanan is maminaw ra apan di mo tan-aw. Amen? Pero sa diyang mo gamit ka sa imong mata o sa imong dalunggan, nga imong itandik ang imong nadungog sa imong nakita, asa man ang imong tuan mo. Di ba mas likely ang imong nakita kaysa imong nadungog? Pero sa kaso nila ni Pablo, ilang nadungog ang ebanghelyo o ilang nakita nga ang ilang mismong kinabuhi testimonyo sa gahom sa Dios nga nakusab kanila gikan sa sa si Pablo mamatay tao pare kung kanang mo patay ang tao, okay, kanang mo bukod ug mga katawhan pisuhon para niya kung dili mo dapig nako sa reliyon patay mo ina namas si Paul si Saul si Paul si Pablo. So yun ani ang atong mga kinaiyahan. Amen. Sumosa na nga kita makabarog jud ta nga ang atong Dios buhi kay nganuman. Unsa may labing dako nimo nga testimonyo nga buhi ang imong Dios. Di ba nimo imong kausaban? Di ba ang imong kinabuhi? Nga nadyo ka ikasaysay unsa ka kaniadto giunsa ka kaniadto kabati ug karon kinsa na ka? Diin kagikan ug karon unsa imong naabtan? O bisan sa socio-economic nga pangkinabuhi. Socio-economic pa sa imong pagkatao nga lisod kaayo ka o karon makita ang taas mga katawhan nga unsa man ka giblas ka sa Ginoo unya wa kay utang labas na kay utang labi na gyud nang wa kay trabaho. Amen. Nagiblas ka. Bawa ni ang dakong testimonyo ni Pablo, kaya wala kaya siya trabaho sa una. Trabaho siya, himugtan, makapangka siya, ginagmay, kaya buhi na yun siya. Full time na siya, nabinang na siya Timoteo, na siya mga katawhan na mo, tabang-tabang na niya sa mga ubang mga gibuhaton. So, namuro tabaling-kamot siya no, kaya nanay mga dagang pakunoon niya, nalikuyog niya. Puro ni buhi na yun siya. Kaya may kakapoy mo na ko, di ako'y sweldo. Kung sa bawang sweldo, masama mo, okay mo, di. Sumao ni mga butang nga may eksunan. Dako kay na testimonya, sila mga apostoles, kay silang tanan, walay trabaho. Nag-full time sila diha sa Ginoo. Buhay pa si Kristo ni Biya, nagay sila, samot na nga si Kristo ni balik sa langit. Kung nakakita agad sila nga, gigayag siya sa langit, samot na gayon sila nga, ang kinabuhi di ay, di dahil may tungod sa kwarta. Ang kinabuhi di ay, may tungod sa akong pagsimba o pag-alagad sa akong buhi na Diyos. Kaya kaako din pakinahanglan nun, di dahil na problema sa Ginoo. Kung di sana na ako problema mo, ang dili good problema. Kaya ang akong problema sa ang atong pagkamakasasala. Ang akong problema, nga ulit punta sa sala, o ang atong destinasyon, imperno. Manalingon si Pablo dinhi nan tan-awa mi kung mini bagyod mi nga mga testigo may tungod sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Nalingon siya sa verse 17, and if Christ has not been raised, your faith is futile. You are still in your sins. Nagsulti siya dinhi nga kung si Kristo kuno wala mabanhaw, ang pagtuo dinhi kawang. Nganong kawang, isulti siya, kay napa mo sa inyong sala. In short, utangan ang dako sa Ginoo. Kinsa may dili malipay dinhi kung labi ng nakay dakong utang nga gibayaran hangtod sa pinakasintapo, sa di malipay dinhi. Lipay ka, di ba? Kaya ka,
Ika na yung utangan tayo, sige ko na sa yung pagbayan, ang interest na sige nagdaga ng interest, sige bukod sa interest, abot na yun ang kapital. Ya kapital o ang interest mo na wala, ginubong na yun kang may silutaan na. Amen? Kung sa diyang makuha ang tanang mga utang, makana kita, ay, salamat na humana yun yung utang. Then, makasugod na yun ko sa pagpuyo na bahala nagwakoy ka o di na dyan ko mangutang. Anak na, pagtuo na. Okay? Kung na sa atong gustuhan ng paglataw. Kasi diyan nakibawtan nga gibayran ni Kristo Jesus ang atong pagkamakasasala o gipasaylo pagyud sa atong mga sala. Di na ta mobalik sa atong mga daang kinaiya. Di ta mobalik nga magsige ta og panagana diri niya matawhanon ug yawanon nga mga panagana instead nga managana ta diri ni Kristo. Kanang panagana iswa mo kitay klaro. Pero kung mo na naman kung nana ka ni Kristo, nakakita ka, nag-experience siya, kaunsa siya kamaayo, di naman ka managana ganyan ginabuya. Kaya paranin mo is whatever happens to me, say may tabo na ko, ang Ginoo na'y bahala na. Kaya tanawin mo, di ba? Katong kalatahon ganyan na. Ni paubos si Kristo Jesus, sumasa na itong makita sa Pilipos. Ngayon gihupo ang iyang pagka-Diyos o nagsulob siya o pagka-tao. Upos ka ay na, uy, sa tanang ibuhag sa Ginoo. Pero ubos man na pinakalinod magkaangtaw. Kaya ang tao kaaway man sa Ginoo. Puyog sa siyang kaaway. Kita. So gihupo niya ang iyang pagka-Diyos para mahimo siyang tao. Pero naagya po iyang pagka-Diyos. Tungod kay nituman siya sa kabubuton sa iyang amahan. Mao ni magkisunan. Sa diyang ato nang gitugyan atong kinabuhi sa amahan, pinaagi ni Kristo Jesus. Bisag unsa pa ng klaseng kinabuhi, please listen. Listen, sabi ng mga kabataan na lang. Bisag unsa pang klaseng kinabuhi ang ipadagan sa imong kinabuhi, kung mapareha ka ni Kristo yung kinabuhi nga, sugas pagkabata, hangtod lang pagkadako, puro kalisdanan, sugot ka? Yes. Ano man? Kaya kung matanaw na to ang iyang tanang kalisdanan, gitugot di ay sa amahan para kita mo sa maluwas. Dako day kaayo ang kanang sili kanang gipa-accomplish, gipa-buhat sa amahan niya. Kung kinalan siya magpa-ubos dyan sa tanang ubos. Kinalan mulahutay o may pagi siya nothing, nobody. Naningalimutan na. Pero tungod sa inanang klase niyang pangunahuna, sige amahan, okay na dyan ko. Wak ko. Para lang kayo mga tawhana, makaila, kinsa ka pinaagi, pinako. Muna sa atong kinabuhi may sunan, di ta mahadlok ko problema, di ta mahadlok ko pagsuway, di ta mahadlok bisag unsa pa ng kabubuton sa Ginoo nato. Kaya nga naman, sa dihang musunod dahil sa kabubuton sa Ginoo, mo na iyang good, pleasing, and perfect will. Kung naka sa good, pleasing, o perfect will sa Ginoo, perfect. Nairong ano perfect? Oh, perfect man, why you wrong? Amen? So, saan pa nagpagkarong ang imong ginabuhi? Yan, nag-antos mo, pero bisan pag nag-antos ka, wrong tayo ng pag-antos nimo. Wala. Kaya the same with Jesus Christ, nagpakamatay siya, but in perfect will sa Ginoo, kaya perfect sa Ginoo ang atong kalungwasan. Wala may mo lagi hagiton na dyan mo kamo, ningon mo nga naan mo sa Ginoo, mabata, matiguang, mahamto mo. Ningon nga ka na ka sa Ginoo, padayon. Kaya ikaw ang gigamit sa Ginoo, ala Kristo, para ang imong mga paryente, ang imong pamilya, magkaila sa Ginoo. So nga andam ta mo saom sa kalisdanan. Malapit ka sa dagat, sige lang naganaan ka sa dagat, hindi ka mo try o dive, kaya bisag mo tanon lang ka sa ubos, magdakang maskara. Di ka ka-appreciate sa dagat kung sa kaanilot ang ilaw sa dagat. Hindi lang ka ng langoy-langoyan, ikatiatan ang dagat, kung hindi dahil mas makakita dahil ka sa kaanyag, sa kamaayo, sa pagka-bright, sa pagka-smart, sa Ginoo.
Kumaga kita kung migas mo, gardens, lounge, dagat. Lalay mo mga isda, lalay na mga kuan. Ikaw mismo ka na, malipay ka, mutanaw sa iyang mo nangingon nga kung wa mabanang si Kristo Jesus, napata sa atong sala. Kung napata sa atong sala, luoy kay ta kay ang tanang naapa sa sala, asa pa dong? Impyerno. Mo na nga masinati nila, mamura na sila nga sa impyerno diri. Nga wala pagani sila na to sa impyerno. Okay? So, manang sa verse 15, verse 18. Then those also who have fallen asleep in Christ are lost. If only for this life we have hope in Christ, we are to be pitied more than all men. So, yan siya nga, katong mga fallen asleep is ilan ang termino sa katong namatay na ba ng mga Christians. So, katong sila, wasa na ito ipadunggan, ipadungan, naglupad-lupad na rin ito sila din ha. Muna tingali na ito, makita na itong lolo, itong mula, itong namatay na mama o papa, o isa ba iyuan. Muna tingali na, kailangan na sila din sayop dyan na. Sayop na. Kaya una sa tanan tao, ikamatay ni hukuman ka. Mana sa Hebrew 9. Ang tao mamatay, maka usa o hukman ka. Now, kanang kamatayon nga kausa, ginulya sa Hebrew, ang ipasabutan na ang lawas. Wala kay lawasa, mamatay dyan eh, masugod kag sali. O kinalan mo, atubang yun tanini. Mabita na sige dito kong advice. I don't know, tingnan ba Kenneth to iyang friend sa iyang tiyo. Ang tao, sa dihang masakit ka, wala, mura ka ng lalagyan, mura ka na sa dagat, ito, mura ka lang, hindi ka mo dito. Nang wala ko, sa kitibang wala mo, para dito mo magawas ang nawang para makaginhawa. Di ba? Hadlok mamatay, maningkamot dyan, kaliganahan malungos. Pero malagi na, unsa kadugaya ang taong di kibaw mo lang mo eh. Ulabi na kung sa kibaw siya mo lang mo eh, bagyo na ang iyang ko kay mulamba niya na bahod, may itudlog yun siya. Unsa kadugaya ang tao na makalahutay ni anak. Wala, di ba? Kibaw talaghan kayo mga hitabo ng mga barko na lunod. Kibaw talagante, sa inyo ka ng kapitan, wala mga expert mo sila nagpanglangoy dahil, di na sila mo sakay barko, hindi ka kibaw mo langoy. Mga matay gihapon sila. It's because, masubutag sa dili, mamatay lang kita, na-incarcerate na ito na sa sakit. Ang tao nga masakit ko, labi na kung sakit na dili na din maayo, especially cancer or kidney failure ka. Kita ang tao sa man sila. Alam, mangutang, kung mahimutan ng tao sa kalibutan, utangan. Huwag maghuna-huna sa nabilin ng tao. Kung saan nila pagbayad? Kaya mo pila ka thousand, yung hubat mo tag-milyon. Kaya para lang yung mag-dialysis, kung muna ko'y kidney failure, mag-dialysis. Ba mag-dialysis? Tusok-tusokon ka rin ay, wawan ka diya. Kaya imong dugo, puwaon, isod sa makina, limpiyuhan, ibalik usod sa imo. Kunya, buhato na murag twice, 3 times a week, something like that. Kaya imong dugo, hugaw ba? Tungod kay nakaanang klase na sakit. Di na mo limpyo yung kidney kayo. Ang kidney mo siya mo limpyo niya, nagpalyar naman, murag saan. Buslot mo saan, so ngita naglain saan sa gawas. So para na po is, matuloy-suloy kayo na ninalpa. Nalpa, mabot mo ganyan ang panahon nalpa. Ang kaso mo ganing, gusto niya sakit ato. Ang kaso mo ganing, mabot ng pundo, mamiyo ng doktor. Uy! Ato nang sudla ng tubo din para nga ipakaon ika sa ilong, di ba? Buslutan nila para nga ipakaon at kasok nila. Hoy, nilpa, yung ko nila. Nagkirin tao ng doktor, may ngunit nila sa Ate George, pasagda na lang siya. Kaya magasugastuhan mo. Kapag akong giinat kung maayo ang akong kinabuhay, for what? Mamatay ang magyapon ko. Yan, sure ka na, kung kainato mo na ako, magkaroon galing, asa na yung ikaw makulaos ka na, hindi ko madulas langit. Kaya napahinuwa ko nga, ibaw na ka, ay, di ko na lang yun. Ugma na. Mga na ganikuhaan na di ko sa Ginoo, kay Muragara naman. Ano naman? Sumangig sunan, ang kamatayon mo tayo, hindi siya ni Shirley, ang kamatayon wala, nay.
gahom din ka na to. Wala nga, kung mahadlok magud ta sa kinabuhi, is tungod hadlok ta mamatay. Hadlok ta mamatay, kaya di ka sure asa ka padulong. Pero kung sure ka, mato ka sa langit, di sa impyerno. Dahil ka na imong lawas, imo na sa napasagdan diha kay di sa pagmingon sila, ay kung ang born again walay lubnganan, bahala sa walay lubnganan, di kita ko may lubaro, mangita pa kong lubnganan, kamatay ako kamo may hipos. Amen. Kamo may magproblema din naman ako, bahala na ko sa ko ilabay kay kanang lawasa, mabanhaw ra. Ipagawa sa tiro, ipagawa sa iro, abala sa isukaron ko sa ilo kay kung time na gamubanhaw ta, ibanhaw naman ta sa ilo at ta sa langit. So nga, ang ato in short ingon si Pablo, kung mao na isuyaha, pinakaluoy ta sa tanang mga tao. Kay hangop ta sa usa ka butang, nito ta ni Kristo nga Dios, nito ta nga siya manluluwas, siya napakamatay o namatay apan ni banhaw, manwa ra datay padulungan. Di ba, usa ng klaseng frustration? Di ba tawag nga, Loy, pasaligol, dyan yung ilawin. Di ba, naghan ngayon ang nailad nga, laban ito pala kwarta, para mong gawas, manuman eh, you want to trace sila sa agency. Loy, grabe, kaya mo sa isyo, ito eh, utang ko na mo ito eh. So, ako mangod kayo, wala ang eskwila, wala niya, human, you want to trace lang na, grabe kayang imong frustration. Pero diha sa Ginoo, dili ta ang mga frustrated. Kita ang mga puno sa inspiration na ang mga tao matanaw na to, ma-inspire sila. Kailangan ko sa pinabuhi ang mga tao, so ka na nasa Ginoo ba? Ano mag-payag ang lao? So ka na sila sa pamilya mo, laki na bitaw sila. Makakita sila ni anak. Kay makakita na sila kalainan sa daga na sa imo kinabuhi. Nga mayo lagi ko ang kinabuhi Kristohano, magsaka ka kung masikag ube. Kung di ka mo ube, mura sa kag nisaka ka ninhi. Hindi ko mo ube, slide sa galeri. Yan, nato ka dito sa ubos. Kinala nagsaka ka, nisaka na saka, nisaka na saka. Magsige na tagsaka, makit-an kay ka sa unahan after many years. Kung yun, ikukuha tayo. Years. Sa imong obedience, sa imong pagtuo dihas ni Kristo Jesus, nga makaingon sila. Sayangan ako, no? Okay, ni brother na. Sayangan ako, no? Dungan-dungan man may anak niya, pero ni palagjud ko. Pero siya, nga naging ko, luminto na jud niya kinabuhi. Di lang luminto siya financially. Tanan, ang kalinaw, ang kasing-kasing, yes, na nindot, ang relasyon sa pamilya na nang ganindot. Kita po, lahit na din sila. Ako din, pala, samot ka ut-ut, samot ka lisod, mas didagpo ang mga problema. Kasi dihang mo dagpo ang mga anak, pasan mo ang daigdig. Ang kalibutan na bila yung doon na. Sana, doon makaputo. Maputo, may kayo ganyan. May pititing ng puto kayo. May pamangkayo. Yan ang problema na ta. Pagkao ka na. Wala, kung di ta mo tinuod sa Ginoo. Kanang puto, murarag puto kadak kalibutan na na yung ginugdoon, inikagad ko. Ilangan naman. So, ayun mo na. So, pag magaling kang may pa, o sa Diyod kahag, wak sinay na kita sa imong kao sa ban. Ang ina kita lang, saba na siya sige niya, wak na siya kausaban, bakba na siya niya. Mga igsunan, ayaw sayangin ang matag adlaw sa pagtuman o pagsalig ng among Diyos buhi ng atras sa verse 1. Ngayon si Pablo, una siya nihimo aning depensa. O gani pagpatuyok sa ilang unang kasing-kasing din siya na, now brothers, I want to remind you of the gospel I preached to you, which you received and on which you have taken your stand. By this gospel you are saved, if you hold firmly to the word I preached to you, otherwise you have believed in vain.
Ingon siya. Panagdumanta mo, mga sunan, sa Ebanghelyo. Kani mauning Ebanghelyo, may balita nga among gisanyaw ninyo ug inyong gidawat ug ni barog mo. Hinumdumi ang Ebanghelyo sa may balita nga gihatag sa tanan. Bro, tagaraganan nga ikaw kinayan. Mayroon pa rin. Pero ang kato nagailang na makasasala siya, nagkailangan siya galuwasan, nagkailangan siya kabaguan, nagkailangan siya buhay na paglaom, kaya kapoy na siya glaom ng kalibutan na niya, ang kalibutan pin mo pakyas niya siya, pasti ka na si Kristo, bigyan mo pakyas na po. Then idawat siya. Mao ni ang imang Pilipinas. Gidawat ni mo kay nakakita ka nga nasuwayan na nako ang tanan. Mo sa ni kapait. Musuway sa tanan, mo sa mo suway ni Jesus Christ. Manang ako, mag-ingon dyan ko, bulahan mo mga bata nga nakailan mo ni Jesus Mintras, bata ka mo. Okay? Kung sa mga umanin niyo, ano patraman mo? Ha? Lagi. Anong ka mo? Okay. So, mga butang ng mga kabataan. Bless mo nga nakailang mo sa Ginoo nga bata pa mo. So, sa diyang nidawat mo sa Ginoo, ang inyo naging matag adlaw nga paglakaw sa Ginoo, mura ka o naghatag o bisag 10 pesos lang sa imong alkan. Sige ha. Matag-ubay ni mo nag-deposit ka, matag-ubay ni mo nag-deposit ka. Nya, di mo dam ko, di ba? Kaya nga itong since anong murag isa, sa kung pa na nga itong murag savings akan siya, yung wala mo na, bukot na. No, di ba nagsuod? Ya, mukha na ka nga. Wala, di ba? Nakila ka ng suod na no? So, imagine ni mo, bata pa ka, naghanip na kung sa Ginoo. Pagkita nga hamtong lang nagila sa Ginoo, diga po na uhi ang tanan. Manaparan ako labi na kitang hamtong, di na to usikan ang matag-adlaw sa pagsubay sa kabubuton sa Diyos. Nga nung musupak magita, nga siya man ang bright ka man ang bugo. Klaro lang, bugo. Mata kay mga karniro, mata niya, karniro, bugo, hindi ko na. So kung bilib kita sa kagayon yung bright kay ta, ala sige, pagbanan ride yun, mo na yun ka sige. Mana ato yung ihatag sa Ginoo, bisan pa sa ato mga pangandoy, mga tinguha, mga damgo, yung Ginoo, pangandoy, damgo, tinguha ni mo dong, dahil padung ka sa impyerno. Nga, bisa pang mari ka sa langit na, kung anong imumidyokin mo ni mong kalibutan, karon nga nakas kalibutan, nga lisod, na naman ko'y mas maayo nga plano ni mo. Amen? Sumingon ko na to sa mga marriageable din sa mga singles din. If God will tell you, you are mine alone. Wala, wakoy kaparis. Ako lang. Sugot ka. Dapat mayroon ka, yes, Lord. Kung that's your perfect will. Kaya gino kay, supak-supak juga, pansimba ka sa imong bana, di na kakasimba, di pa di ka kungakon, kung nga gani, ganay lang asawa, o di magani, kamagwang ang anak mo siya, ikadyo na kayo maayo, ikailan na nanabihan na. Correct? Kadagahan na dyan is, kamagwang ang anak ang bana. Okay, magyaka na. Yan, isa paguntang, sila ang utabang-tabang sa bahay, anak lagi. Pinakabadungon pag yun. Pastilan. Namana mataka, waman ka namana para doon na kay kamagawang anak na badungon. Amen? But these are things, these are facts. But I challenge also the men. Kinahanglan mo mutumbo sa Ginoo. Kinahanglan mo mulig-on. Kilakin alyo. Boys, men. Mukha kinahanglan ipudyot na kayo mo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lig-una. Ipalig-on sa Ginoo inyo pagtuon. Ina lang Ginoo, lig-una ang akong pagtuon. Timuang nga,
ako jud ang provider, ako jud ang tigkayo para sa among pamilya, ako jud ang protect nila, ako jud ang padre di pamilya. Dili lang title, padre di pamilya. Pero ang nagkayod, akong asawa, ang tiglaba akong asawa, ang tinuto akong asawa, kahit ito na tagri, galing ko na. Mabili ka na sa mga tao karon, di ba? Kaya mga tao, gana mga presidente, mga mayor, mga kapitan, uban pa. Pero gana na sila mo, lingkod sa posisyon, apan di sila mo trabaho. Kanang posisyon ninyo mga kalakihan, bugat kayo na, uy. Muna nga, kung di pa gani ka, makapakaon sa imong kaugalingon, kung di pa ka makabuhi sa imong kaugalingon, palihog, ayaw intaw pag ninyo. Luoy ang imong asawa o imong mga anak. Pero kung may na yung ginawa mo, minyo na ka, kanibayhan na. Masama Lord, umana, napakasilid. O malitaw niya, pakasilid. Lord, mabigay niyo ko yung lisod na Ginoo. So, klaro yun Ginoo ng Ginoo, then bubuhi ang Ginoo ninyo. Buhion mo sa Ginoo. Kaya gitagaan ka o pagtuo. Diya niya. Kaya nga naman, kaya imo pangunauna sa Ginoo naman. Siya nga buhay nga Diyos, ako alagaan. Siya nga buhay nga Diyos, nga bisag asa ko, nagpuyog na ko, di kayo nabiyaan sa mua. Akong simbahon. Naam ako, safe ko, bisag asa ko maglakaw. Ako sa pisina, nikalakaw na ko, di kayo nga, uy, akong ginoo ko magidaya, wala na akong bilin sa mua, mausap ito akong asawa kong mga anak, kasi na yung katkat nito kakyat bahay gang. Di ka mabalang ka, ginoo na kayo naman, ang Diyos. Kung kami yung kunga na, hadlok ka mo biya, taghangit kahadlok, yung kaning mga kahadlok, niatod na to sa pagpakasala, ewa man mo salig sa Ginoo. Minsan tilis, Brother Mel, itong siya na na ito papuri singers na makita na papuri singers sa yung early 80s material ito. Mga Christian ito, na mga kompositor, kanta na sila mga original na songs. Tapos lang Mindanao. Nabot mo ito ang mga NPA ba? Pila ka mo ang mga kuyog nila ng mga military. Pagkanji ko kayo. Ipasunod sila sa simbahan. Kaya ako nga simbahan. Yes, Brother Mel. Ipakita mo na ko karaan simbahan naman na yung bargamay na simbahan. Kaya puntahan para diyan sa mga tao. Kaya ko kaya ng mga gate, di ba? Busat, busilay, busat. Liwan, sila kaya ano, pilar kumugyan, kung third party nag-anak. May palibutan sila. Ibong sila. Nahunong. Kaya nanagan, di eh. Ya, nadakpan sa military. Di pa matana sa military. Ano nanagan mo mo, mas daghan mo? Lingon ko no ang NPA. Daghan ba mo nga, mas daghan mo na mo? Daghan, gamay na magamit. Daghan mo siya. Kita man may ligawa sa puntahan, ligawa sa madagpo ng mga tao. Pagpas ko kayo, di ko kayo ng mga tao. Ang puti. So, makahibaw sila nga, di palibutan, di ay sila sa anghel sa Diyos. Mo na ang akong confidence. Even Christ sa iyang resurrection, angels were there. Di ba? Isa may nagsulti ni Mary, ni Martha. Ang mga anghel, wala na diri eh. Banaw na. Itong ingon bitaw siya. Di ba? Okay, so pag-usapan ko dahil natakudahan. So, dahil ingon siya ganyan nga, akong na-receive sa akong ipasa ninyo, first importance, verse 3. Kasi Kristo nagpakamatay sa atong mga sala. Ingon si Pablo, akong nadawat, importante kaay ni ako na yung gipasa ninyo. Now, ano ni siya? Ikaw nga nagkadawat sa kaluwasan, imo ba gipasa sa bana? Huwag mo gapon higong-higong nila. Kaya kung nakakita ka, importante kayo para sa kaluwasan sa mga tao. Musyal ka. Musulti ka. Kibaw ka, no? Ani siya, di mo ko kibaw, musulti, pero maanay lagi ko. Kung tinuray ni dawat mo si Jesus Christ, tinuray mo. Na kay nakitang katingalahang butang sa mga kinabuhi, wala. Like sama sa usa. Sama sa? Kanang magilanan kayo sa bilinas gamay, kung magbiliriyong ko, kanang magdagan, kung makita ang mga lain dito. Yakat ko, usa sa ito. Nakakita ko, lain kayo, mga ilan, mga naong, yung mga, nagsani ka nang, nag-march siya, dagan kayo sila.
Kaya pa doon sa likod sa ilang balay. Balay mo, balay mo, medyo ko naglambulo rin, nagmata, manjubo. Ano ko ba mo? Di ko ganaan mo, ablis akong mata, yung ginong, luhod. Ano yung ginong, luhod ko. Lord, hindi ko ganaan mo, Lord. Asa kay pag pukaw, di ko ganaan mo pukaw, kasi masuko. Ano ako siya pukawon. Hindi ko, Lord, kayo mo, dito ko yung ginong. Waman to gay. Di pa, gipira ko sa ginong, di ka nililikan ka, higda, di ka nililikan, tikubo, yung luhod ka, yung hapak ka. And then, speaking task ko. Ang akong katingalahan kay asas balik boom. Nagalit sa siya, oh, hapa, dungan mi, sige mi pray. And an angel, alam niya, putahan nila, was there standing. Di makita, makosan. Ako kay, asyo kay, kaala ka, wala juga para makita siya, no? Ano naman? Nakisa mo siya, nabalo, pukiba ko ang hill. These are things, mga suna. One time, also, sa kong discipline ko, every Sunday for 1 year because gira kong hilak. Why mo rin ko tubad ako tayo sa pinakalikod mo? Barog. Worship yung gap ko sa Ginoo, bahala di ko tagdoon lang tanan. And then suddenly ang Ginoo naluwag ngayon ako iya kong naimusik ko sa akong dilibag. Anak ko, hindi mo anak. Ano sa misyo? Sumukan niya eh. Sabi ko niya, sige pugi lang na. Kasi mo na. Lord, ano siya sumukan niya? Ano na ang misyo? Ring nga nang, di ba ako sila ka lang, di ka na matupad na ko, kaya matakdan sa akong sala. Ano niya sila? Lord, kausa na lang Lord, kausa na lang yung lumana pag ina siya, Lord, excuse me lang Lord, kaya mundal ko, worship. Kaya ako muna siya mo ba, pwede ba, ayaw kong disturbuhan, kaya inka na mo kayo presensya sa Ginoo. Hala, ni Ana sa gyapon siya. Ngayon, Ana gyapon. Paano ko, nataligan ko lang, hindi na sa tinayong ganito. Hindi ang sapatos eh. Puti juga sapatos ba? Ya, huwag gusto niya paputi sapatos lang. Basta wati ko kita yung natong klase ng puti. Kung tungod kay, nakuryoso ko kinsa siya, puti siya. Kita na ako, pagtanaw na ko, may tao. Ay, sama ko gilang. Kaya Ginoo dahil was just telling me, stop crying. Ano ba? Sakit na. Di ba, ana matanong ka nung never goal kayo. Kasi sakit na. That's God who comfort. Ya kung nakita sa Ginoo, bisan pag di pa katagdong, bisan pag mura ka na kalibutan against nimo, pero mo choose ka sa mo simba ka sa Ginoo, ang Ginoo na gidawaton imong pagsimba. Ang mga nag-praise and worship, kundi sa kapong managar na ko, di may mga digumso ng simbahan na, itong loho ng simbahan ng nila. So ko lang ako, pero huwag sa kaya, lain ko nagana simbahan, huwag ko kibaw sa ulangan. Ang tilang ginunimo ng balikin na kaana kay wag yun. Kung sa katuway ka rin, nagwalta ka pilya, wag yun na tilang mo sakto, gigugma, huwag kang i-restore, huwag kang i-affirm, kita sa sa imong kausaban, kita sa sa imong pag-inusod, huwag giga po siga. Ginubali na naga, kita ko des living word. Kasi living word dahil 2 days, brother, may na-pwede dahil ganito ng babae to the max. Amen. At naman ko pwede ganito. Kaya panglalaki rin ng wali-wali. Concept ko na nandoy na mawali. So these are things like sunan. So muna nga mo si Pablo din nga, ako nang ipasan yung first importance, pinagi sa tunga si Kristo na matay sa tunga sila, sumala sa kasulatan, nga gilubong gabanaw siya, sumala sa kasulatan, an tanawa. O sa may mga prueba na nabuhay siya. Kitaan siya Pedro, kitaan siya sa 12, kaning 12 may usmuan na ni, kitaan siya sa more than 500 na mga kaigsunan. Ya, muhi pa at the time pagsuwat ng Pablo ang uban na namatay na. O ang uban nakakita sa ang igsuon nga half-brother ni Jesus na mao si James or si Santiago. Umingon siya, kung ako ang pinakalas, nakakita ko si Ginoo. Kay si Pablo biya, nakakita siya diha sa padong siya sa Damascus. Nakibawta nga si Pablo nga pinakakontra kaayo sa mga Christians at that time, na mahibaw ka Christian ka, takpon ka. Sunod sa nato, no? Doon natin mabukod na ito, no? Para klaro kisay Christian, no? Nagsitapon ka ba? Ikaw doon ka na, asam ka? Naro ko eh. Padong ka na, si baka. Di ka na. Naro ko eh. Pero klaro ba? Kaya nga Christian ko, takpon ka ako si Sobe. Takpa ko. Mas ako pa doon ko ito. Si Pablo, kontra, naging amigo sa Ginoo. Kung siyang gigamit, ganigmayo sa Ginoo para pagsangiyaw. Promosa niya ito makitaan.
When Jesus Christ appeared sa mga 12 ka mga apostoles, di ba? Atong duha ka buok ng lakaw nga anak kayo. Sa ngayon, laon at nangyayari, maayon at kung kinabuhi, patay man eh. Huwag siya kaluwas sa iyong kagalingon. Duha ka po pa doon sa Emmaus, mga disipulo. Ngayon po yung Ginoo niya, nila. Yung man, yaga nila, asa mo ka pa doon? Nahan pa ka? Yung mga Jesus, ano pa? Ano na? Nahan pa. O isa Jesus Christ ba para agdahon siya. Ano na naman, hapon ka dire. Kaon siya, pagkawala. Pagtunga niya sa bread, kaya sige sa siya exclusions ko sa Evangelio. Ngayon nakasing-kasing init mo yun. Then nag-realize na, Jesus Christ, dahil ano kayo ni, buhay na yung among ginuso na, isa ba sila? Nalipay sila. Kaya ilang ila uman buhi mo, video dahil mo pakyas. Masa ni siya ang Ginoo, dili mo pakyas na to. Never good siya kung pakyas. Ay nga sa mo view na ni Ados Per Mountain, especially kung uban kung magsuna na parang nila mo, kita ka na ako ulit eh. Sige lang dito sala, kaya kong sala, napamana ko, di mo, sala kasi mo. Kaya ginopin mo, isa na siya, mo affirm, mo padayan siya yun, I love you. Pinigilala, Indot ang Ginoo magsuna. So, muna nga, si Jesus Christ, adiyang misod siya, ano si Pedro man yung ginunaw papakita? Ano si Pedro man? Dapat wise Pedro, kaya nga naman, limod pa niya. Dele! Patay sa oras na makatouch niyo. Diba, bugiro kay Pedro? Manuman sila ng ngayon ni? Nidagan, limod nga, namalikas pa siya, nanunglo pa siya para ingoy yun nga sa kauban. Wala kilala eh. Namalikas siya ngayon, nanungo siya para ingoy nga yun sila uyog. Pero si Pedro may unang giadto ni Jesus Christ. Napakita siya. O akatong sa 12 kabuok, kung sila kabuok kay nagtapok naman sila kay Kuyawan. So sila na may sunod nga patakpo ng lansan sa krus. Nilusot si Jesus Christ mo na yung hangsunan. Mabanhaw ang imong lawas. Isa kung sa panang sakit ni mo din, huwag ka nga, kaya so mas langit perfect naman ka. Man ako perfect sa Ginoo ang imong lawas. Huwag dyan kay mahimo. Kinsa may maka-perfect nimo nga ang imong pamaagi, huwag imong kinabuhi mo kasab. Kinsa man? Jesus Christ. So kung panahawan na yung lawas na para nako is, kung ano makagamit ang lawas sa Lord, yun yung kinanglan, di ba? Kung anong dadong pa man niya ang atong lawas, para tingay ka makila, ay, Maria, appear na dyan ka. Ay, Nancy, ay, Chris, ay, ano dahil, mag-appear pa na niya ka na ito, makihalay pa na sa itong mga now. Ay, kung yun ako sinayan ka niya. Kung yun ako lurko. Ay, mo pa na ito, kung yun mas passive. Kailangan natin nga nga, magka-lipay dito tao mayo, mga isunan. Ang tinod nga kalipay na ni Cristo Jesus. Amen? Amen. Wala sa material nga butang. Muna nga, si Kristo Jesus gani, yan ipakita mo sa langit, mga ulit kita. Kaya diba, cool kayo siya. Gusto ka sa mga bata, gabi kayo, tanong man ito, isa rin balay. Gusto siya bumbong. Kanatong lawas, supernatural na, glorified body, gusto ka nagbumbong. Muna yun nga, saan ka lang, sa thought lang yung daan, let's say, layo kayo lang marito nga ito, di na kakilala ng liti. Parang ka nga ito, dito nga na ka. So sila nga ito na, grupo sila ni Jesus Christ, niluso sa bumbong, unsa man sila, muna sa Matthew 24, may naman tanawa, nakakong yung pick up, basahan nila. Sige lang mga, piyon sila kay abila kita, umo, tutulong kita sila o espiritu. Dahil na nasa Jesus Christ, uy, gana mo, uy, kapay, ako tayo, ako ni. Okay? So what, for sure pa ito yung Jesus Christ. Nilusot, ang kalinaw, anak, kaninyo. So magsilag ka puro. Diba? Pagsuod niya, kay peace, yo. Arat na siya. Eh kasi Jesus Christ, street man to siya. Street language man siya. So kung man to siya, kanang binuboy siya ba? Kung mabuboy ba yan ang mga disipulo? Huwag ito yung mga has-has o Harvard, bisa pag CIT, huwag ito yung eskwela. Okay? Huwag ito yung balot-bras. Kaya so yun siya, oy, tinawag ninyo, gipiyuan sila kanino, sigang mata, ikaw ka mo to, mga lansang, mga labod, kanan. Ako ni, kaya sigag yan po sa,
Ano pa kaya kapot yung ginawa? Kaya mo pagkaunit, itong kaya ko. Ako yun, ay unod, na ay hukom. Ipagkawan yan ang buo. Ikaw siya nga. Pagkawan niya, nalikod siya. In their appearance with them. Kawag ka, kagawa siya o sa mga isda. Okay, may isda na sila. Okay? Kung tanong na kamuting kahoy, tapi hatan nila. May isda na sila. So, isda yan ikaw. Kaya siya. Kung isod sa iyang tiyan. So, sa langit, mo ni usa ka joy na, di ba kita, usang ta ato din tiyan, dito, no? Importante yun tiyan, sa isod sa tiyan. Sa langit, di na ka problema sa isod sa iyong tiyan. Makakaon naman ka, huwag tayo bayad-bayad, huwag tayo hago. So, kanin sa atong tiyan karon butang sa nato sa dapit, unahon sa dinato ang Ginoo. Gabaw sa tanang may sunan. Hinagdumi, buhi ang atong yan. So, muna nga, kung pakyas ang tanan si Jesus Christ, dili mo pakyas. Mo talikod ang tanan si Jesus Christ, dili mo talikod ganyan. Mo garantiya, mo garantor ang tanan. Pero manong manday, puturo ko dito siya, ipagikta mo sa siya estafa, kay mas dako mo na yung utang kay nako. Si Jesus Christ, dili, ni garantiya siya na to. Nga samahan, nga makasulta sa langit, dili mo naman, ay, di na usas na to sa ubos, kaya naman, huwangan pa kag pangadji, kuangan pagkaog, pagkinusod, kuangan pagkaog, wala. Diretsyon na ka sa langit, inikamatay na to. Mo lang ni, ikamatay ni mo ang imong espiritu diretsyo sa langit. Kaya to be absent from the body is to be present in the Lord, mga sa 2 Corinthians. Ang atong lawas, sa dihang mabot na i-resurrecta, kaupunta sa Ginoo. Ang tanan na buhi pa, kaya karami, buhay talaga mo. Niya, karoon, yung English discard. Sakay mo, yun ang hell. Balik ka kawag ka niya. Kapag ang mga minatay, katong nasa ilaw, nasa yuta, nasa ilaw, nasa tubig, unahon to, mawag ka sila. May sunang mo na ang nindot tayo. Kung gibuhat sa Ginoo, ning mga butang na parang ito, mura mo science fiction, mura mo istorya na nagitinuod. No, this is true. Kaya gidemonstrate ni Jesus Christ. Siya mismo nga naglingkod sa tuong kamasamahan karon is fully human and fully God. Pinood niya Diyos, pinood sa siya ng tao. Kung makakita ka sa ganahan niyang saman. Kung makainom kita, pinood yun ay pwede mga kinanglan mo, tuutan niya karon. Pinaagi sa pagsubay sa iyang mga pamaagi. Di na kita mo duda. Kung bisan sa kalisdanan, lingon ka, Lord, itugutan mo niya kalisdanan, wali ko ni mo tumaga, himuang mahimaya ka, bisan sa akong kalisdanan. Lord, ay tuguti na mo palang kumawag kang kumuhumo ko, umuluya ko, umatras ko. Ayaw ang tawang Ginoo. Kukti ang tawang ko. Amen? And then, mga isunan, last of all, yun sa imong pagpadayang paglakaw, kaya ningon maging si Pablo, balik na sa 1 Corinthians 15, naskipan ako niya. Ningon siya din. Kaya nidawat man mo, ibarong mo sa tanang paglutos, tanang pagsuway. Yan ang luwas mo. Pero, kinanglan ka mo hold firmly to the word I preach you. Ikaw, hold firmly sa tupa, mupadayon kag kumpayot ni anak. Kaya kumubuhi na ta sa Ginoo, kaya exchange na to siya sa butang o tao o kwarta, niling kalibutan na. Then, tikta ko lang eh. Dili ka mabanhaw, hindi ka sabihin lang tayo umato sa langit. Luoy kayo atong destination. Nagsuna, nag-istorya ka sa atong padulungan gikan diri. Mo ni ang importante. Dili kay iniga. Kumano-ani, asa mo nilid to? Kumano-ani, sabay mo pagkawan ako. Ikaw ma, sabay ako pakinhanglanon. Iniga sunod ko, ano sabay, no, wala ginay problema sa Ginoo. Kaya wala ginay problema sa Ginoo. Isalig na mo sa Ginoo ang tanan. Kung sa dihang sugod ka sa pagsalig na ka makakita o mga milagro. O saan ito kayo sunod ni si Jonah? Nakata ko rin yung floor karoon na ako. Last year ko na siya agad. Itong before pa, naranata pa siya na siya mag-speaking tongues kung ano niya gamit.
Na ba? So, mano, for what reason, a lot of times, kung may kompromiso ka, hindi na mo sa speaking tongues kung di ta natakaw sa Ginoo. So, mga previous years, ganahan siya mabalik, why yun nabalik? Until that day na, ibalik siya, kaya hibong siya na, pag-pray ko niya, karong siya, speaking tongues siya, dugo. Siya sa nag-pray siya, kaya yung right side, si Mama, si Yamamba na, hibong siya, speaking tongues siya, sige na siya speaking tongues, wala siya itong undag, nakuha siya tanang na, pero grabe kaya yung kalipay na sa Ginoo nga, speaking tongues siya. Now, may gusto na, ang kinabuhi, anindot ko na sa Ginoo. Amen? Amen. Kung dili kita masubay sa Ginoo, kita ang pinaka-luon. Now, I know nga, ang uban sa guwagitis na kadawat, tungod kay nahadlok sila. Kaya ka na pagduda. But I tell you, kung way pagduda, mas makakita kag katingalahan, daghang katingalahan na butang. So, are you willing to trust God? Willing ka? Good. Now, kung magduda ganita, ina dyan ang Ginoo. Lord, magduda na sa ko. Ang tanga gunin pagduda-duda na ko Ginoo. Himuang mo salig gunin mo. Yeah, salig gunin mo. Lord, Jude, nagkinanglan ka ano yung Jude. Lord, oy, huwat, just wait until klaro for klaro ang Ginoo mo sulti mo. Kung naman siya pabuhat, or what siya pabuhat mo sulti niya po ng Ginoo mo. That's God. Amen? I trust the Lord that you will continue to grow in Him, to trust in Him. Kaya labaw sa tanang nagsunan, taghan ang katawhan, at hinhanglan makadungog sa imong istorya, sa imong eksperyensya, sukti lang sa eksperyensya. Kung pag sa Bible, basa-basahin lang ang inyong silingan, o kinsa man, ay tungod sa Biblia. And God will do the rest. Amen? And ang puta, ang mahal lang ito, salamat ni sa iyong ibuhat na mo karon. Salamat ni madunay dahil buhi na paglaong dahil ni Kristo Jesus. Salamat ni na dili useless ang among pagturo, dili useless Ginoo ang among nadawat. Nadako dili kahimuan sa among karon ug sa among ugma. Gabaw sa tanan, sa mga katawan na duol ka naman. Lord, kung doon na may mga nagduda pa karon, tanga kini in the precious name of the Son Jesus Christ. And may you just fill them with your spirit and with your power. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Before we go to pray,